I love it. I love it, yes. Bali, 4 po yung anak nyo. Bali, 6 sir. Wala po dito yung isa sa Wala dito Manila. yung isa na sa Manila po. Nakita ko kayong ante nung pumunta kayo kila Nanay Bibe, dun sa diyan sa may Manukan. Ay, siya yun. Yung, ay, sa po pala nakita ka. Siya yung nagtrabaho doon kila. Nanay Beauty. Ay, Siya yun. kayo yung nagtrabaho daw kay... Oo. Nanay Beauty. Siya yun. Kasi bata siya noon. Thank you sir ah. Ano pangalan niya sir? Tawagin nyo na lang po ng Paragon Elite. Opo. Bye-bye, Bibe. Siyang kala. Bali, may kunti pa akong pera dito. Pakikuha na lang po. So, pasyensyahan nyo na lang po. Sige po. Sige sir, ingat.